Sa dakbayan sa Mandaue, giawhag sa opisyal sa Mandaue City Substance Abuse Prevention Office kun MC Sapo nga mudangop sa ilang buhatan kung nahitabo man ganing tigamitan sila sa gidiling drogas. Aniyang report. Gipasabot ni Attorney Ebenezer Daryl Manzano, Officer in Charge sa Mandaue City Substance Abuse Prevention Office, kung MC Sapo nga mas maayong muduol sa ilang buhatan ang mga kawani nga tigamitan sa ginadiling drugas aron mapailawom sa programa nga makatabang kanila nga makalingkawas sa pagkagumon sa illegal nga drugas. Iyang gipasalig nga mamahimong makapadayon pa sila sa trabaho samtang mipaubo sa programa. Nagpabalo sila ang natay Employees Assistance Program. Ang tumong ani nga program is before mag-drug testing, kanang mga tao nga kabalo na silang gagamit sila, ilang masubmit ilang self-voluntarily. Apan mibahad si Manzano nga kung magdumili man sila nga mopakita og mopahibaw sa ilang kahimtang, mamahimong mataktak sila sa trabaho kung mamatud ang tiggamitan o gidiling drugas. Maka-undergo sila og rehabilitation at the same time, mastoryaan na mo ang ilang heads of office nga pwede pa sila magpadayon while undergo sila rehabilitation. Sa miaging Marso 22, gipaubo sa Mandaue City Substance Abuse Prevention Office ang 385 ka mga kawani sa buhatan sa City Health Office, Nutrition Office o sa Local Civil Registrar's Office sa surprise drug test. Hinuon adunay mga kawani nga wa makasalmot sa drug test tungod sa nahauna nilang mga trabaho. Mato ni Manzano nga kung aduna may magpositibo sa drug test, ipaubos pa kini sa confirmatory test diin ipadala nila ang mga sample sa kauluhan ug masayran ang resulta human pa sa usa ka buwan ug tunga. Uban ni Cleofer Lumayag, Chelo Valiana, Balitang Bista.